Good morning, class. Good morning, Ma'am Tasyang Sinumbagan. Good morning, classmates. Good morning. Karon naa sa akong kamot ang resulta sa inyong exam. Sige na, Ma'am. Basahan naman kung pilay kuha na mo sa exam. Ako dyan yung pinakahayis. Alam ba ka? Nag-study man dyan ko. Sabot na ko. Class, mauni resulta sa inyong exam kagahapon. Sige na, Ma'am. Basahan na, Ma'am. Sige na ma'am, basahin na ma'am. Mauni, paminaw mo ha. Ang nakakuha sa highest score mao si Claire Galugdog. 40/50. Palakpakan. Yay! Ang ikaduha, Lucio Tanan. 39/50. Palakpakan. Yay! Agrabiha, oy. Ang ikatulo, Iti Lapia. 31/50. Palakpakan. Hala! Ang ikaupat, mao si Maria Bagumbayan, 31/50. Maria, pareha lagi mong score ni BT. Nangapi ka no? May ka na butbuot. Ay pagpasagad yan dudong pawis sa study taon ko. Ma'am, tanawa daw ng papel ni BT og ni Maria ma'am. Basit pareha nag-answer, pareha man sila score. Sige akong tanawon, mailhan man ni Ron. Mahibalaan jud ni Ron Maria. Kung parehas mo answer, nanundog jud ka kang biti. Bago na kulang taon ang papel ni Maria ug ni Biti, basahon sa nako ang score ni Dudong Pawix, 26/50. Palakpakon mo. Okay ra na ma'am. At least wa nangapi. Ma'am, tanaw daw ko sa papel ni BT og ni Maria ma'am. Og parehas ba gyud sila answer? ba? Nangil ka? Ma'am, tanawa na ma'am. Sige, atong lang taon ang papel ni Maria ug ni Biti. Na Maria, may bala jud di karon. Okay siya na Mag-sure niya si Biti guro ang nanuon. Na, sigurado jud ko ang nanuon ani si Maria kay ang liog gahapon pirting taasa. Tarong nga ko clear ha, basi bida ko ang kasi mong lawas. Tarong jud mo. Perte jud kanimo dalag drama si Maria ma'am ba oh? Ayoko pa sa hindi dudong. Sige na ma'am, sige na ma'am. Kuha na ma'am, tanawa ma'am og pareha ba gyud? Uy, ano man eh? Ano nagapariha mamug answer Biti ug Maria? Explain daw mundo habi. Ma'am, klaro na kay nanundog si Maria kay concentrate ba katong liog niya gahapon pinaana-ano pa oh. Oo na. Napagkahuman ako no gipasangin lang noon. Pag sure dia dudong pawix. Ako manoon, study taon ko. Tindog Biti. Ma'am, ano ni tindog ani nga si Maria may nanundog sa kuha. Mao lagi na Maria, study lagi. Dili kay ang sudan sa mo ang balon ra imong bantayan. Ana lagi ka kunuhay. Pero imong mata tuwa sa papel ni BT, inana oh. Tindog bagong bayan? May gani bagong bayan, wala nimo makapi ang pangalan ni Biti. Wala man po noon, ma'am. Nag-amping man na siya, ma'am. Wala man, ma'am. Hindi ko nangapi, ma'am. Kubok, sagod ra ko. Bisag nasakpan na. Mga libay pa jud ba? Sunod gani bagong bayan, mag-study ka. Ang imo ang score nga 31, himuon ko og 21. Ma'am, ug sa kuha ni siya nangapi, pareha ang taming score, 26. O gani ko nangapi si Mano kay gamay kay school. Hibala na, ma'am, nangapi, good. Mutugan raman di ay. Sige, tama na ng istorya, ato na nang walaon. Karon ang atong paghisgutan, ang inyong umaabot nga Christmas party. Okay, ma'am. Saday, ma'am. Karong December 18. Ma'am, pilay sulod sa among gift. Dapat na ang sulod sa tunggit, ma'am, no? 200 pesos. 200? Unya, okay mo mga bata? Ma'am, 500 lang ma'am kay gamit pa namong paliton. Pula na, uy. Karon atong butuhan kung kinsay uyon sa 200 or 500. Kinsay uyon sa 200? Isa ra. Sa 500. Ma'am. Okay, 500 ang atong gift. Grabe, dakuha, pula ng 500. Okay na na Uy. dudong pawix. Sige, ma'am. Mulit ko, og. Litso manok, duha ka buok. Mahal daw niya tapos doon ka mong siya na. Sige, lechon manok kang dudong pawiks duha ka buok. Di po ko para kansi, oy. Ma'am, mudunit po ko, ma'am. Unom ka kornito. Nganong unom raman na Maria? Alangan magpituhon ako nga unom raman ta. Ma'am, bami ako ay sa kaplanggana. Ako man ganon. Supring sa kuha ma'am. Sige, mauna na inyong pangdalo na. Unya, 500 ang inyong gift. Yes, ma'am.